Ano 12 anyos nga ni-graduate sa Talisay City Central School, may pasong naka-wheelchair lang aron personal nga modawat o bidawat sa diploma. Pagpakita nga dili babang ang pisikal nga kakulian sa pagkabot sa kalampusan. Ano ang report ni Femari Dumabo? Siya si Alfred Cedeño, 12 anyos, usa sa mga migraduar sa elementarya gahapon sa hapon. Nadapit ang pagtagad sa mitambong sa kalihukan dihang miabot siya sa venue nga nag-wheelchair, nga gatuga. Naana dag iya mga classmates nga bibo kini, ilabi na nga usa siya sa ilang mga atleta. Kay maglisod pagsaka sa stage, mismo ang ilang prinsipal ug magtutudlo na ang ninaog sa stage aron matunol kaniya ang diploma ug ang Athlete of the Year award. Saysay ni Alfred nga wa gid unta siya plano nga motambong sa graduation ceremony kay maulaw sa iyang kahimtang. Na-fracture ang tuong tiil ni Alfred human maaksidente sa iyang pagpaningkamot nga makascore sa baseball game sa Seviraa. Hindi mo ganahan ko. Maulaw gud ko. Sa kotil ba? Kay lain kayo gud. Dagan kimungutan na mga naunsa ko. So, muna di ko ganahan mapil. Matod sa inahan, nga way natambungan bisan usa ka practice sa graduation rites ng iyang anak. Daw nawad-an og gana tungod sa hitabo. Sige ra jud ko kuya ayaw jud pagulaw-ulaw. Okay ra jud na kay dili jud taon ikaray usanay nana. Kung inana man gani mas naidaghan mas grabe pa. Oo dito gatapog ba na sila puros mga bali. Ko ay pagulaw-ulaw ya ay kay ko na bitaw na sa imong bitaw ng sports. Wala bitaw jud kay nga ay nagkiat ka og maayo. Ang makanunayong pagdasig sa iyang ginikanan, mga magtutudlo og mga higala, mo'y nakadasig kang Alfred, inay nga mawad-an og paglaom, mas maningkamot. Kaya ang iyang pagkaaksidente, subay man sa tinguha paghatag og dungog sa dakbayan. Pag-encourage ninyo, mapasalamat na lang jud ko. Nga, laban lang jud. Thank you sa pagsuporta na ako Salamat jud kayo. Welcome day. Welcome ya. I would like to commend the school administration of Talisay Central nga ila jud na encourage ang bata nga mo tambong jud sa graduation kay kaning graduation gud bisag seremonya ra ni siya. This is a symbol man sa ilang hard work nga gihimo for the past 6 years. Nya ila na karon girip tanan nga mga education stakeholders amo sa dawhagon nga masing makatabang ta sa mga bata. Padayon karong nagpaalim si Alfred sa iyang operasyon, samtang nangandam sa iyang pagtungha sa high school. Ipasalig ang DepEd Talisay City ug ang kagamhanan sa dakbayan nga padayong mutabang kang Alfred. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.